Ngano ka, day? Ngano ka? Ngano? Lagot ko? Nong. Galagot ko dito ay. Ano man? Kikisan ko. Kikisan ka? Oh, kikisan ko sa mga laki dito. Naglagot man ka. Naglagot ko kay bastos kay na. Kay balugo na sila nga nakoy bana god. Ginanan ako nakoy bana ayo kisa. Kikisan jud ko nila. Aya gitagaan ko 500. Sulti ha? Ikisan pa, gitagaan pag 500. Bisan na oy di gyapon na maayo. Sobra naman sa kay na sila oy mga gawan man tong mga laki asad. Wa di ka mudagan o ipli. Hindagan lagi ko niya ilang mo gigunitan. Makalagot kayo. Ibog ko to nimo 16 sa kay kagwad. Grabe naman sa to sila oy lain na sa nilag mga kuan trip. Bitaw lain jud ko. Ba asa sa ako nga iroy. Bitaw jud sa lain pugay dayoy kay ngano. Ngano ko kay bana, di ba? Mo gani. Okay na lang na uy kay no na may bayad 500. Okay na Di gyapon okay. Pwede ra ka manghilamos. Pwede ra ka manghilamos. Di gyapon okay ti abi pa lang kanang kwarta ra akong apas ti o kanang bayaran nga pagkababay ba. Nausad na. Lagi nyo. Malain jud ko ti sumbong yun na ako sila sa kumbana Na ti. ayo uy. Na. Sa naman. Suko gina imong bana imong tumbong ka. Na mo na hinungdan no magkagubot na hinuon. Ayun na lang pagsulti sa imong bana pwede ra man ka manghilamos. Di sumbong jud ko to ti. Kay di na maayo ilang ibuhat. Ako kay nawawan ko kay nabi nakakita ra ba people lang kanang kuan kay ko pagkababay jurikat kaayo. Nga tulo man sila kabuok be. May kiss na ako. Ya unsa may ano mas mga panagway sa mga lalaki ning gis nimo? Mga hira? Mga gwapo man. Ay Sana all. gwapo man di ay. Gwapo pa sa kumbana niya. Ay sos. Nya di lagi ko ganahan ti oy kay luod kayo balain kayo salain kayo ti oy nya murag tan-aw ko sa kong kagalingon ti kay hugaw na kayo ko ti naghuto kong dugan ti kay lain na kayo ti oy basta ti oy mo ko sabot ti isumbong jud ko na sila sa kumbana lagi awala Nga, mangita lang jud kag langas isa oy. Sumbong na pugas imong bana. di na sa tumayo ti kutasan magay ko kay sige kong dagan-dagan kay ila jud kong gigukod Usa gikisan ka dapit usa man sa dinala sa lips nimo, lip ka ba dinala sa ating? diri Kaya pila na gyud diri oh. Dagan kay papuwa. okay ila kong gigunitan man namuha Dali oh. namuha kay ila kong ginatan hasta diri namuha sa ba buka Ayo kayo tang giignan, pus lamang ni kiss mo 1,000 din ninyo binuang man na inyo ha oy. ay dulo te sa kong ingano yapi palang ampay kay na ako na kisan ko nila niya hatag kwarta at kasi pagtuon nila na ako Asa dapit pa? dali ra kayo madala ha Asa dapit ng mga lakyan ng kiss mo? Riday, nagtambay dito sa kuhan, sa may tindahan dapit. Lima na sila, wala gib. Sumbo ko na sila kumbana, tunsan ako kumbana, te. Adto nimo? Oh! Ano man ka? Tell me, ano ka? Ay, bastos ko dito ay. Unswa? Gibastos Ikaw? ko. Gibastos ka? Gikisan ko nila. Ha? Gikisan pa jud ka? Oh, dire nga. Kadagan, pila ka buging kisi mo? Tulo. Aninias na sila? Ay, gitagan Wala ko sila kwarta. respeto na ko? Umubitawan, ginala ko nga na ako'y banan. Sige kagagag kwarta sa pagtuon nila. Bayaran ka nga bay? Oo, gani niya. Ang ilang isulti sa day kay pareha na imong bana. Masuko na sila ng kisan ka. Naglagot na kog maayo na nila. Kinsa man nga ang mga tambay diha. Mga tambay. Kanang mga tambayan na. Mga gwapo man sila lang, pero Ulabot, bisan pagwapo na sila. Ila kang gibastos nga na. makalagot kayo labay kay gigunitan pa siya nila lang. Kaning duwan ako kakamot. Kaya di ko kaliyok. Gawin na, sige ko na yan. Puli-pulihan ko nila kiss dire. Kadagan pa dyan. Wa gid sila respeto nimo, wa sila respeto nako kay baw sila nga na sila bana. Na kay bana di ay na sila asawa. Lagot kay kulam. Lab. Ay na lang ang tuwa labay kay. Dili na mahimo, dili na Ay mahimo. na lang kay basing kulat. Dili. Tawag ka lab. Di na mahimo kulatahon. Ako Love. may Ayaw ako na may lang, love. kulata nila. Dili para mapulid na ilang mga panghuna-huna o ilang binuhatan ning ana na ni karong mga tungod sa tong gobyerno ron. Lab, ayaw na lang. Lab, dali na. Basagdainan ko sila. Ayaw. Pabuta ko diri sa balay. Ako'y bahala. Love. Ako nang situlon. Ano ba? Dili na ko muhagi lagi dito. Ayun na lang. Adto, Di bakit? mahimo. Nganong kita may mo-adjust nga gianan man na. Ha? Kita mo taga diri. Love. Tambay na sila. Mga dagko na ba sila Wa glawas ko'y labot bisa pagdagko naglawa sila.
Ha? Tulo sila, usara ka. Makakita na sila sa kong lihok, makatilaw na sa kong lihok. Ha? Bak, ayaw lagi lab. Ayaw na nagkantuwa lab ba. Maluwi taong kasi mong kagalingon lab. Uy, pasagday na lang to lab. Ay kabalaka na ako yung mga tinaguan nga diskarte. Lab, paminaw na ba? Dili na kumuagi dito. Dili na kumuagi. Dili mahitabo na. Dili kita mo adjust. Daan na itong agianan. Ay lab, humilang ko Pabuta ko cellphone. din. Humilang ko cellphone. Ayaw. Ako lang ko si Papa. O si Lord. Ayaw, ako na bala. O si Ako na Uncle. bala. Ayaw na na. Sula sila. Libre to me. Sana all. Ha? Lab, ayaw na. You go inside. Ha? Go inside. Ay, lang ko. Wato na lang. No. Para safety ka. Go inside. Kuyugan na lang. Ayaw. Dili pwede. What ako? O, gigi. Order lang ka? Dili na. Pabuta ko ha. Give me a minute and I'll be back. Okay? Dirara ka. Love! Patay. Mabalaka ko ba? Basig tabangan tog kulata. Mimals mo. Huwag mo respeto sa kong asawa. Karon makita ninyo unsa ako kaisog. Dapat respetuhon nyo akong asawa. Bahalag mabunog ko. Basta kamo bunog sa mong mayo. Basta asawa na ganana ako ang biklon gani. Ako nang ibuhi sa akong kinabuhi para sa akong asawa. Oh my God! Wow! Ako nang respeto og maayo akong asawa. Ako nang gipangga niya inyo rang inaon. Karon, diri ta magtigi karon. Sikreto na kay dugan ni nako kay wa nagamit ako ang lihok. Unya kay inyo man gyud ko giswayan. Ning resign na gani ko aning trabaho Pero kay inyo man gyud gipagawas ako ang pagkamal dito. Tan-aw na to ni Rog, di ba ni mga hiwi ninyo nagagway. Mabunog man gani ko ninyo. Pero kamo bali-bali sad mo. Tan-awon ta ni rong katag ninyo. Ing ani ni akong mob sa una. Bairon daan akong kumo. Kay ang maigo ugi mga wingig mga limong. Pantay pagkandam-andam mo diha. Ibuhat din ninyo sa kong asawa. Ha? 2 hours later. Lugaya ka balik sa kumbana, uy. Nakulbaan ako ba? Naunsa na ka to? Waka to gitabangan og kulata? Oh my God. Uy, si Bako lang taon. Ang okay lang siya. May taon na nakakita, tabangan siya ba? Kuya, na dyan ko ba? Lugay ka balik sa kumbana, uy. Ganihan naman to ng wagtang. Wala pa dyan nabot. Nagbalaka na dyan ko. May pagwala na lang ako ni Sumbong daw. Sakto lagi gihimo ni Imsay. Uh-oh. Ayaw na dyan ko eh. Nagbalaka na dyan ko noon sa nagbakumbana. Love! Love! Oh my God. Love! Palagi ka nabunog! Okay na ka? Okay ako, oy. Sus, ikaw po, uy, da. Ano kay kwarta? Ito mga gwapo, mandayato nila, love. Uy, anong nireklamo pa man kang agikisan ka, uy. So, pag-abot ako dito, pati na kong isuga, pagtanaw na kong mga gwapo, mandi ay, gikisan sa ko nila. Diri. Ka 500 ko. Yado na ka dito para makuha sa kwarta. Wala ko kay Baong, ila di kong hatagan niya. Yung ato dito ilang tiraga. Mga gwapo yung kay Love. Ay, John. Papoy,